Samdan ang tulo ka lalaki human gipang tigbas sa tulo ka suspetsado nga ilang nakabangi. Usa sa mga sospek samdan sab. Ani ang report. Nagkadugo og makita pa ang dakong samad sa ulo niining usa ka lalaki sa Cagayan de Oro City. Usa siya sa tulo ka mga biktima diyang gipanigbas sa tulo ka mga suspetsado sa Zone 8 Zayas Landfill sa Barangay Carmen pasado las 3 sa hapon adtong Huwebes. Dali silang gidala sa ospital. Sumala sa Cagayan de Oro City Police Office. Kalit kanong giatake sa tulo ka mga lalaki ang tulo ka mga biktima dayon gipanigbas. Apan samdan sab ang usa sa mga sospek kinsa amahan sa laing duha ka mga sospek. So nahinabo ang maong insidente kay tungod lagi dunay panaglalis sa both parties no o wadamha nga kini nga duha ka suspetsado kalit nga miatake sa mga biktima samtang sila nagpahulay sa open space. Giadtuan sa GMA Regional TV 1 Mindanao ang lugar kung asa nahitabo ang insidente. Ingon man ang ginatrabahoang junk shop sa mga biktima apan wala na mihatag og pahayag ang ilang mga kauban sa trabaho. Ang mga biktima, lakip ang sospek, padayong ginatambalan sa ospital ug ana-ana sa luwas nga kahimtang. It's either ma-full ni siya sa kuno with treachery man, frustrated murder o iyan na ang pinakabugat na to nga kuno ibok na to sa suspetsado nga gilakag pa sa pagkakaroon. Padayon sab ang hot pursuit operation batok sa duha ka mga suspetsado. So sa mga banay sa gigukod karon nga mga suspetsado, so ug dunay panahon nga maistorya o gamutahan manggaling palihog lang tawag sa among hotline number. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.